sa kaawit. Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? May kaningo sa kalalaki nga taga La Libertad Negros Oriental. Ang ato matatampo nagdasangan nga GR. May kanya ka na. Oh. Uy, Hi. honey, nalagi ka? Ganihari kay nang naghuwat ni mo. Sorry ha. Naman ko importanteng ginagaw. Sige ra, uy. Okay raman, mintras nga umanggo ka mo ito sa amo, ah. Gimingaw ko ni mo. Mga ni ani ko sa inyo. Ako na nanong. Dili bitaw, oy. Ni ako kay kasal man sa ako magawang ugma. Ako naman tong giingnan sila si Ai ug si Ariel. Gimingaw lagi ko ni mo. Ikaw, good. Ako sa day, gibatim sa kong kamingaw ni mo. Bisag doha lang kaadlaw nga, huwag ko magkakita ni mo. Kaya bagyo ka,
love kita ka. Tinuod? Promise. Cross my heart. Ikaw lang ang babae alang ako. I love you. I love you too. Manglakaw ta? Ha? Asa man ta? Ikaw. Bisan asa ko ni mo dadun. Oh, sige, sige. Basta ikaw, kurugay ko nimo. Alam ko pa ni Janice ganina dito sa simbahan, uy. Hapit ko makailag yun. Bitaw, dili pa lang yun suod nga higala na to. Ambot lang, dagyo ko makaila. Surtihan mo, Parts, oy. Ikaw gyud ang nakatag-iya ni Janice. Swerte, good. Perting swerte, ha? Sapa mo diha, oy. Sige lang mo pangatik da. Uy, para na ko, honey. Dili pangatay kay lagi sulti. Tungkol kay ikaw lang ang pinakagwapang babae sa tibuok kong kinabuhi. Uy, kilig jud ko da ato da. Ako sa kano, kano sa ako higugmao og lalaki nga sama sa pagmahal ni GR, no? Padungdung, ay. Ay, lingi lang sa imong tapad. Makita na ni mo ang lalaki nga imong gipangita. Asa man ko ligi? Sa tuo o sawa? Walain sa kayog anak kalingi sa tuo nga si Janice man imong tupad. Ari giswaron, makita ni mo sa kalalaki nga macho ug tamis nga magmahal. Ikaw? Uy! Ay, magmadali na lang ko! Alaga, ay, si kalikalikan ni Ariel. Pasimayag, kamoy magkadayon. Yaks! Nasaan ang bao, oy? Ako ba o ikaw pawikan? O, nag-away na. Ba o ikaw pawikan? Oo, away na kayo. Oy, kamo ba? Uno na mo, oy. Tanaw mo, gitanaw na tas mga bisita. Mag-amaw man mo. Kita naman duha din eh. Uy, ingat ko, uy. Ganahan ko ng tanaan mo ganina. Nisabot kong kaibog ni mo. Nisamot ang ipati kong kugma ni mo. Kapahagit mo eh. Janice, I love you. I love you. Sure. I love you. Nang ako'y umalis. Parts? Parts? Oh, Ayo, oy, Pars. Ikaw mo din eh. O sa may ato ni mo. Parts. Gisugo ko ni Janice nga ipaanhi ka. Ha? Nga naman. Mga ligo ko ng tagdagat. To, ano sila sa iskina, naghuwat. O, mama? Oo, sige, sige. Mag-ilis ako. Paabot ako. Dun ako'y na amigo, hinganan ko. Di pa ka maligo? O niya na siguro. No? Lingaw rin ang duha o? Si Aya ug si Ariel? Kinang duha ba? Mag-away-away. Ano dito? Namli gitago rin duha ba? Naghuwat rin sa gusa. Magka-uyab rin eh. Tapustahan ba? Tara, maligo na. Huwag ka maibog na. Oh, sige, ikaw, kaligo lang una dito ka, kay musunod lang ko. Time para good. Nga naman ka. Wa man. Nga ba kay dili ang isulti na ko? Unsa man na? Sige na. Wa.
Way kaso ni uy. Naunsa man lagi ka? Di ba ang saan nato sa usag-usa? Nga, di ta magtago-tago sa ato sekreto? Ano sa ingon? Bulong ta ng atong relasyon? Di ba? Mao ka na, GR. Sige. Musulti ko nimo karon. Ang ako manggod unta nga dili pati ka sultihan pero sige na lang. Sultihan ti ka. Unsa man na? Kabahin ba sa atong relasyon? Ambot. Kuan manggod. Mular ka ko og Manila. Og magdugay ko ngadto, GR. Dili ko gusto nga magkalagyo ta pero kinahanglan na. Unsa? Aban, nganong malargam ka? Unsa ba na ka-importante? Importante kaayo. Kaya doon mo ko manarpaho dito. Og madugay pa siguro ko nga mabalik dinis ato. Oh, magkalagyo ta. Magkalagyo ta, GR. Janice, dili ko masugot. Dili ko masugot, Janice. Dili. Gimingon mo ko, Janice. Ako siyang tiksan. Ayhan, kumusta naman ka diya sa Manila? Daghan kayong Tagalog diya? Joke. Ako na isin diya. May bawa siya text. Ako basahon. Ikaw, good. Magkinay ako mingawa ni mo. Siyempre, daghan kayong Tagalog din eh. Diya, sa ato, daghan mas ang Bisaya. Di ba mo, di ko mabati ang tingog. Ano bawa ni kabingaw na ko niya? Tawagan ko siya. Kundi halon. Bisan sa sayo nga kadaghion, bugson ko paglantaw ang kabuntagon. Kay di ko buot nga bation, ang kamingaw o kasakit nga naangkon. Daw di ko kapugnan kining luha. Uy, gano'n ni tawag man ka? Trabaho ko, uy. Dili mahimo. Gusto lang ko magkapati sa mong tingog. Gabi na kay kamingaw na kanimuhan na. Gimingaw na kay kunin mo. Ako saban, gimingaw na kay ko nimo. Gusto na kani ko makakus nimo. Ingon man ko. Wala na ko mabuang. Kung saan ko paglingaw kang kugalingon. Aron, di na ko mabating kamingaw ni mo. Sige na, uy. I love you, Han. Sige na, kay basin masaktan ko sa kong amo. Sige ha, bye. I love you, Han. I love you, Han. I love you very much. Hello? Hello? What na? Gi-off na niya ang phone. Sabi kong buhaton yun eh. Wala nang mawalay ka na. Damdamin kong ito sa'yo, di na mapalagan. Pags, hinahinay lang gud. Anak magina ang relasyon. Dili man imong mahibaw-an ang dagan. Pero, parts, murag... dili sa ingon nga okay saling ni Janice, ha? Mm. Pero, ikuyawan ko. Base pa niya sa among sitwasyon. Dili ako mahitabo nga makakita niya siglain. Oh, di sa siguro, Pags, uy.
Nakita mo dyan ako nga, grabe sad ang iyang pagmahal diyan mo. In love magkaayo to ni Mus Janice pa? Oh, hinuon. Pero, wasan mawara ko ang kahadlok. Tuod kay layo mo ko niya. Dili ko siya makita kanunay. Oh, mausad. Pero, day, ayaw na una Parts, oy. Unsa man, tagay taron, mawa nang imong gibate. Oh, sige. Mas may pa. Tagay daw. Di naman siya matubag sa akong mga tawag. Nga naman ka. Pilan sa katik sa kuniya nga. Wa siya mo. Mao ka tumangay kaagi ni GR nga taga La Libertad ni Corsarendal. Uban sa awit nga yagi pangayo, awit nga nagalahan. I love you, goodbye.